A day in my life as a content creator. So saan ako kabuta nga adlaw? Walay dili adlaw nga na-i-vlog ang kaugalingon. Aron lang mapakita ang kaud sa kalibutan. O mapibalo sa inyo ang problema, dili ang isundan. O kini ilaag kung asa ka masaya. Di ba masahod sa kinabuhi nga malipay-lipay lang ka, walay problema. O kini ang mga pangandoy nga mas makabot nimo sa imong kaugalingon. Dili always malungkot ang imong kaugalingon. Tungod niini mataganag o kalipay. Busa kay suon. It's me again, Yarlens Photography. Tabangan mo kaugalingon, ug tabangan pud mo. Thanks for watching.